God is the truth. Ang Dios kamatuoran. Ug ang iyang puong kamatuoran. Ug ang iyang iglesia unsa man haligi sukaranan sa kamatuoran. Mao nga si San Pablo sa unang Timoteo 3:15 niingon siya, Timoteo, kun malangan ako, kining sulata mo ay magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi diha sa simbahan sa Dios. Ang haligi sukaranan sa kamatuoran. So klaro kayo nga ang Dios kamatuoran ug ang iglesia haligi sukaranan sa kamatuoran. Naon sa may dangatan sa tao nga dili mo dawat sa kamatuoran. Si San Pablo sa 2 Tesalonica 2:10 ingon siya, sila mga laglag kay wa nila dawata ang kamatuoran nga makaluwas unta kanila. Nga sa to pa, kung kita makahibag sa kamatuoran, kinahanglan day nga mudawat sa kamatuoran. Isangyaw na tong kamatuoran ug labas sa tanan atong puy-an ang kamatuoran. Hangtod sa kamatayon kini atong pagalabanan. Once you have known the truth, we have the highest obligation to accept the truth. Naasa na to na makaplagan ng kamatuoran, naa sa iyang simbahan. Naon sa may purpose nining simbahan nga gitukod sa tong Ginoo aron kita may usa, no? Kay may usa lamang kapag tuo, usa ka Ginoo o usa ka bunyag. Episo 4:5. Mao nay purpose sa tong Ginoo nga gitukod niyang simbahan aron kita mausa. Kay naa sa Episo 2:14 hangtod 16 gibungkag sa Dios ang paril nga nag-ulang sa mga Hudiyo ug Hintil aron diha sa panagbangi may usa diha sa salamang kakatawhan. Mao nga gipakawali bili sa Dios ang mga balaod ug mga kasuguan sa Hudiyo aron mahisakop ang salamang kakatawhan o kana mao ang iglesia. Kolosas 1:18. So klaro kay magsuon nga unsa ka hinungdanon ang iglesia. Ug matubang ni Kristo ang simbahan mao ang iyang lawas ug siya mao ang ulo niini. Mao nga kinahanglan magpasakop kita sa matuod nga iglesia. Kung kita tinuod nga midawat ni Kristo, kinahanglan pangitao nato ang nag-inusarang simbahan ug kana mao ang iyang lawas. Nga siya gid mismo may nagtukod. Kaya nga naman day og tinukod og tao. Naa sa Jeremias 14:9 na unsa ba ikaw tao nga bisan sa imong kagamahanan o kakusgan o kurog ka man, kay ikaw dili makaluwas. Nasa tupakan ng tinukod og tao, dili gayud ka na makaluwas. Diya sa Salmo 127 bersikulo 1, kawang lamang ang usa ka tawo nga magtukod og balay. Naunsa man ang balaya ang gisugutan diha? Unang Timoteo 3:15, kanang balaya mao ang iglesia. Dunay usa lamang ka iglesia nga mo'y nagkupot niya ng maong kamatuoran. Mao nay katuyuan nganong gitukod ni Kristo ang iyang simbahan dinhi sa yuta. Og natuman na ni Kristo sa dihang mingon siya ni San Pedro, ikaw pidog bato sa ibabaw ni bato, tukuron ko ang akong iglesia. O San Mateo 16:18, to is Petros, itsoperhang Petram, idipikabo iglesia mia, et forte infere non prevalibon adversus iya. Kanang iglesia mao kana ang the mystical body of Christ here on earth. O kana nga iglesia kung simbahan mao na instrumento sa kaluwasan. Kung kita magpasakop sa mga iglesia, pagkabuot na to ang kaluwasan. Kaya ang iglesia haligi magsukaranan sa kamatuoran. Og iya man sa Dios. Natural, maluwas ta kung kita may sakop niya na. Og nagsunod ta sa mga kabubuton o kasuguan sa iyang simbahan. Kaya naana sa pinadayag 19:1, daygan ninyo ang Dios kay iyang dungog, himaya ug kaluwasan. Kang kinsa ang tag-iya sa kaluwasan? Ang Ginoo. O ang haligi sukaranan sa kamatuoran mga iglesia. So maluwas ta kung kita anaa sa matuod nga iglesia. Diha sa daan tugon gihulagway sa tong Ginoo nga ang iyang iglesia kung katawhan gipakasama niya og tanom. Naa sa Isaias 61:3 nga ang iyang katawhan ang Israel, ang katawhan sa Israel gipakasama niya nga tanom. Kamo ang talamnon ni Yahweh, no? Unya sa San Mateo 15:13, ang talamnon nga dili ang Dios mo'y nagtanom, iyang pagaibton aron dili kita maapil sa ibot kinahanglan dili kita magpasakop sa mga pagtulunan nga iya lang sa tao. Dili kita mo ipon na ang mga pundok na tinukod lamang og tao. Pangitaon nato ang matuod nga iglesia, ang simbahan nga itukod ni Kristo aron dili kita maapil sa pag-ibot nga gisusgutan ni Kristo diha sa San Mateo 15:13. So may suon kung atong larayon diha sa kasaysayan kay matud pa sa Isaias 41:4 nga ang Dios mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan. O niya sa Sahub 8:8, read the history and see. Mga kung atong tan-awon ang dagan sa kasaysayan, kinsa ang simbahan nga gitukod ni Kristo. If we are all the denomination, makapinpuwenta unsa nga sikta, unsa nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Way lain
ang Santa Iglesia Katolika. Mao kana ang kamatuoran, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, ang Iglesia Katolika lamang. Kay kung imong tan-aw ng kasaysayan, makita nato kinsa ang gatukod, diin gitukod ug kanus ang matukod. Ang Katoliko nga simbahan, makita nato nga si Kristo lamang ang nagtukod din. Busa diha kita magpailaw, diha kita magkinabuhi, ug diha kita maningkamot diha sa pupuyo subay sa kabuton sa Dios. So may summa kana atong pagpaambit, pagpadayag diha sa kamatuoran, kabahin sa matuod nga iglesia. God bless atong tanan.